Duta sa kalunasan nga gikagubtan ug giilugan sa buot moangkon niini, dili mahimong kapuy-an ug tukuran og mga balay. Lalaki nga nanginhas na bangalan nga patay sa mga sakop sa Navy. Patay ang nag-drive sa motorsiklo nga nabangga sa usa ka transit mixer. Duterte gikagubtan sa iyang supporter sa iyang pagpangampanya sa Danau City. May hapon sugbog Kabisayan, patay ang usa ka driver sa motorsiklo nga nabangga sa usa ka transit mixer sa iskina sa Kapitolyo. Mga naaksidente nag-unahay sa pag-abante, kinigaksyonan ni Francine Flores. Patay ang usa ka lalaki nga nagmotorsiklo human kini mabanggai sa usa ka transit mixer sa Dakay Construction. Patay diha-diha ang nagdrive sa motor nga si Sunny Boy Mondonedo. Siya muliko na unta paingon sa Dalan Iscario, dihang nasugatan ang truck nga miliko paingon sa Osmeña Boulevard. Matod sa driver sa truck nga si Andy Cineron Bulaw, nga taga Sagay City, Negros Occidental, bisan og stop pa ang traffic, mikawat ang motorsiklo. Samtang siya naninguha usab nga makalusot bisan padulong na sa stop ang ilang traffic light. Matod sa nakasaksi, kusog ang dagan sa mixer ug nag-abot ang duha sa iskina. Matod pa ni SPO2 Teodoro Machete nga pareha silang duha nga beating the red light atong tungura hinungdan nga nagka-head-on nga may resulta sa kamatayon sa biktima on the spot. Otong head-to-head collision. Dito wagi matabo ang natabo sa motor, dito patay. Puntong ida sa ospital, tining pisyan miingon na dito na rebel. Giawhag ni Machete ang motorista labi na katong nagmaneho sa motorsiklo nga mag-amping gumikan kay duharay ligid niini ug likayan usab ang pagbiting red light aron sa paglikay nga maaksidente. To motorista kumay mo no. Amping yung motor kay duharay ligid. Kanya pinaka-dangerous kay motor, musti madawat mo ang bangga adri motor gyud. So kumay mo katong mga uban na nay motor, be careful lang gyud kay lisod na. Giangkon sa driver sa truck nga siya maoy sad-an sa aksidente kay mipugo siya sa pagtabok sa iskina. Kaya ingon ta sir nga sala na ako sir pero wala ang pudili ang pudingon nga gituyo na ako nga katong itabuha sir ba. Siyempre nag-abot mi sa crossing kato nahog man nga ready na ako para sa stop sir ba. Moto nga nagingagaw ko para makalusot. Yan siya waiting po para go. Moto nga nagabot mi sa Juan. Sa nga. Matud pa sa kapuyo sa namatay nga si Jax Marie Oraya, nagpaabot siya sa iyang bana nga mopauli ug nakurat na lang siya dihang gipahibawo nga naaksidente ug patay na kini. Mama ko nag-blame nila pero nasakitan lang ko kay pagtanaw na ako sa kumbana. Hupong na kayo siya. Nagito ko sa picture sa Rapid. Nabuak kaya ang helmet o sayo ang motor. Maghumanong po na kay kumbana. Makunita na sa ito. Dugang pa niya, magbayad raon ta iyang bana sa utang ug iya pa nga gipugngan nga dili na lang mulakaw sa paglikay nga madisgrasya. Amboy, main ayaw lakaw. Kay madisgrasya ka. Kay nadisgrasya na ba na siya kausa. Katong nagkuha siya siyang ati sa basak. Magkaroon na dayon na nanood siya. Kasong reckless imprudence resulting to homicide o damage of property ang kasong ipasaka sa driver sa truck. Alang sa Aksyon Bisaya, Francine Rose Flores, News 5. Usa ka giila nga carnapper gipusil sa iyang kauban samtang naglakaw kaganihang kadlawon sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Gitabang kaganihang kadlawon sa mga sakop sa Airoof si RJ Batong nga taga Barangay Basak sa Maong Dakbayan. Ang nagpusil giila nga iya raw sab nga kauban nga si Joselito Taneo alias Litoy. Sumala sa nagpuyo sa maong lugar, managhigala ang biktima ug ang sospek. Nakaluwas ang biktima sa pagpamusil sa nga naigo sa 5 ka bala diha sa luyo nga bahin siyang lawas ug tiil. Nakuha sa crime scene ang 5 ka empty shell ug usa ka slug sa kalibre 45 nga pistola. Patay nga lawas sa usa ka tawo nga nanginhas na palgan sa mga sakop sa Navy. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte.
Alas 5 pasado sa kaganinang buntag dinhi sa Bakhawan sa Barangay Kanhulaw, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Napalgan nga nagkaob ang patayng lawas sa mananagat nga si Rodolfo Rico Pipino, 39 anyos, taga Barangay Luok. Actually, na-receive namin yung information na natagpuan na yung body is about 6 a.m. na, no? But then, meron tayong mga Navy personnel na kasama kasi kagabi pala or kanina madaling araw is pumasok na rin yung family. And kagabi, pumasok din yung family to check na yung kanilang relatives. So, binigyan natin ng assistance. Tungod kay hunasan sayo kaganihang buntag nakitaan ang patay nga lawas sa biktima, mga 150 metros gikan sa pantalan sa Navorsen. Kagahapon sa alas 7 sa buntag, nananghid ang biktima sa iyang inahan nga manginhas sa hunasan. Duha ka oras na lang wa na uli sa ilaha ang biktima. Hinungdan, nabala ka nagmaayong ginikanan ni ini. Kagahapon sa hapon silang magsuon na alarma, kay wa gihapon mauli ang biktima. Pagka alas 9, ang akong mama, nangita na niya kay kuan kadiyot raman jud na siya maari diri. Balik day na siya dito sa balay. Pagka alas 9, kutob sa moagi dito sa mga kananggikan diri nga manginhas or mamasol, iyang pangutanon kung nakakita ba sila ni Rico. So, natabo din nga naingon nga mana sila nga wala. Hangtod sa pagka alas 3, sumagyapon, iyagyapon kanamon silingan ni Agi, gikan sa diri na masul, iyang gipangutanan. Wajud kuno sila kakita ni Rico diri. Nagtuo si Norma nga giatake ang iyang manghod tungod kay nadumbulan kini sa sakyanan didto sa Dubai samtang nagmaniho sa bisikleta ug ang ulo ni ini naigo sa bato. Kini ang rason nga nipauli ang iyang igsuon diha sa Lapu-Lapu ni adtong tuig 2009 kay magsigi na og suol ang ulo ni ini. Mo to'y sinugdanan sa iyang sakit nga mukuan sa mo kanang atakihon na siya. Pag-uli. Nagsakay sa bisikleta. Bisikleta ko no na nadumbol ko no na siya, naigo ang iyang uo sa bato. Mo to'y sinugdanan sa iyang kuan kanang atakihon siya. Mo tong ipapauli sa dos kompanya. Seryes niingon nga daghan ang manginhas sa hunasan duol sa pantalan kay ila kining gitugutan nga makasulod basta magbilin lang og balidong ID sa ganghaan. Gani ang namatay taod-taod na sab nga nagsud gawas sa ilang kampo kay magdaman sab ni og ID. Barangay, mga fishermen is pinapapasok natin yan dito para sa kanilang pangkabuhayan, no? Of course, with the necessary documents for security reasons, yung ibang mga bangka nila is na dyan. So pinapapasok natin sila para naman makadagdag sa kanilang panghanap buhay. Sa wala pa gi-turnover ang patay ngadto sa iyang kabanay, si Lieutenant Colonel Alijo Aranyo III, chaplain sa Navorsen, mibindita alang sa kapahulayang dayon sa kalag sa namatay. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Mga bagong sakyanan ug heavy equipment nga napalit sa City Hall gamit ang budget sa miaging tuig karon pa ma-turnover ngadto sa Dakbayan sa Sugbo. Kini giaksyonan ni Edwin Cañete. Formal nga gi-turnover sa Dakbayan sa Sugbo ang siyam ka 10-wheelers dump trucks, unom ka SUV ug unom sab ka pick-up nga gipalit sa City Hall sa kantidad nga 185 milyones pesos. Si City Engineer Jose Marie Poblete nagkanayang nga nalangan ang pag-turnover sa mga sakyanan tungod sa mga resikitos nga wala nila dayon matuman. Fleet of equipment nga atong gi-request no in 2015 no, nasod ni siya sa 2015 nga budget. So after a long while sa atong procurement processing na procure gini siya, it took a while for the contractor to deliver ani kay naamay mga requirements nga lang gi-comply ba. Mato di Poblete sa siyam ka dump trucks usa nini adunay kahimanan sa pagsuyop sa barado nga kanal. Ang uban magamit alang sa paghakot sa basura, pagkarga og balas og bato, lakip na aspalto. Ang SUV mo'y gamiton unya sa mga naganiyang buhatan sa City Hall, sama sa Office of Building Official, alang sa ilang pag-inspeksyon. Gilaoman nga makatabang kini sa ilang trabaho, hilabi na sa kabukiran. Kanang work ang mga attention gani sa ilang mga needs, maatog yun na to dayon. Ang sa side po sa Obo, hopefully ma-increase ang frequency sa inspection ba. Kaya Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete,
News 5. Picture sa usa ka sakyanan sa gobyerno nag-viral sa social media nga nagkarga og campaign materials sa partido sa administrasyon. Kini gi-aksyonan ni Jinky Rusit. Kini ang Facebook post sa Citizen Against Crime, Poverty and Corruption nga nag-viral sa social media ug dunay kapin sa 17,000 shares. Ang hulagway nagpakita sa usa ka red plate vehicle nga may plaka numero SKD417 nga gikargahan og mga campaign materials sa kandidato sa administrasyon. Usa ka wa nagpailang netizen ang mipahibaw sa News 5 Davao nga ang hulagway gipadala sa usa ka nagpakabanang Sugbuanon. Ang Cebu Provincial Capital daling mihimakak nga ila kining maong sakyanan. Human mi komentaryo si Medellin Mayor Ricky Ramirez sa gipost sa Facebook kung kinsa nga board member ang naggamit sa sakyanan sa gobyerno. Si Ramirez na ila nga kritiko sa administrasyong Davide. Apan ang tigpamaaba sa Capitol, daling nakahimakak nga ila ang maong sakyanan. Atong klaruhon nga ang mga plate numbers dinhi sa Kapitolyo tanan nag-end og 8. If you notice, yung governor, it ends in 8. Kanang iyahang service niya. Including ang mga Hilux, naay duha ka buok nga ending in 1. So, 351 assigned to the Provincial Governor's Office, ug 911 assigned to SP Magpale. The rest are 8s sa mga provincial board members. Matud sa Information Officer sa Kapitolyo Ethel Natera, dili lang ang Cebu Provincial Capital ang gobyerno nga dunay itom nga Hilux vehicle. Bisan si Gobernador Junjun Davide, dili matud pa mo konsente ni ini. Gipahinumduman sab nilang ilang mga kawani nga dili gamiton ang bisan unsang sakyanan sa Capitol alang sa pagpangampanya sa administrasyon. Ang Kapitolyo under the administration of Governor Davide kanang conscious kay siya ana pag-separate sa political, personal, o sa official business. So, dili gud na niya buhaton. Conscious kina siya nga dili gud gamiton for other purposes ang sakyanan. Karong hapon, usa ka text message ang nagpahibaw nga natultulan na sa Land Transportation Office 7 ang nanag-iya sa sakyanan nga adunay plate number SKD417. Sumala sa LTO, kini gipanag-iya sa province of Zamboanga, Sibugay ug adunay address sa pagrehistro nga Ipil Heights, Ipil, Zamboanga, Sibugay. Alang sa Aksyon, Bisaya, Jinky Rusit, News 5. Gidugok sa taga-Danau ang pagpangampanya ni Mayor Rodrigo Duterte sa Dakbayan sa Danau. Usa sa iyang gilauman mao ang suporta sa mga Durano nga iyang paryente. Kini giaksyonan ni Jinky Rusit. Napuno sa libuan ka mga supporters ni Davao City Mayor Rodrigo Duterte ang school ground sa Cebu Technical University Danau Campus at sa iyang pagbisita dinhi. Kuyog ni Duterte siyang ronda serye ang iyang kandidato pagka-vice presidente nga si Alan Peter Cayetano. At tubangan sa iyang mga supporters, subli niyang gipaabot ang iyang plataporma di gobyerno o kini mao ang pakigbatok sa korupsyon o kriminalidad. Kung muboto mo lang muna ko, butuin sila. Kung di mo kaboto nila, pangita na lang mo lang. Bitaw, pangita na lang mo. Pangita mo, presidente, nga iya ang vice-presidente para makasinapot sila, wayagaw. Kaya ako naglaing vice-presidente, huwag mo kinabot sa gobyerno. Namatikdan nga way bisan usa sa mga Durano ang mitambok sa iyang campaign rally. Apan mato ni Duterte, girespeto niya kini. Si Ace Durano na ilang nga campaign manager ni presidential candidate Grace Poe, apan malaumon siya nga suportaran gihapon ang iyang kandidatura sa iyang mga paryente sa Danau. Okay mahimo. Okay lang. May problema. Demokrasya man eh. Layo pa man, posible mausap ka, Mayor. I am hoping na makakuha kong suporta sa Bakod. akong mga pagkakabisayan. Ang pulis sa Danau mibalibad sa paghatag og crowd estimate sa maong rally. Apan usa sa mga pulis nga mibalibad pag-atubang sa kamera mibutyag nga mas daghan ang tawo nga mitambong kang Duterte itandi sa pagbisita ni Poe sa ilang lugar. Mabuhay ang Paltek sa Danau!
Mabuhay ang taga-Danao! Alang sa Aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Trabaho sa pag-ayos sa Mactan Bridge ipadayon bisan og wala pa makapahawa ang namuyo ilaw ni ini. Gimando kini sa DPWH aron makabot nila ang target sa pagtapos nini karong Disyembre. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Sayo nga nag-atang ang mga namuyo ilam sa First Mactan Bridge alang sa inspection sa Housing and Development Office sa Mandaue o Department of Public Works and Highways. 2 ka oras ang milabay una miabot ang DPWH ug hudo nga misukod sa maapil nga mga balay sa U-turn slot project sa ilawom sa Taytayan. Pagkakaron, bugtong ipasalig sa DPWH ang pagbayad sa road right-of-way apan di alang sa relocation site sa apektadong pamilya. Hinuon, andam nga muhatag og financial assistance ang Mandaue City pinaagi sa hudo. Mo na karoy atong gikuan ron, gitanaw na to pila sa kabuok, then napa mi meeting this afternoon for the DP Region 7 para sa ilang legal department to come up with a decision kung unsa mangali so we can proceed dayon sa ato ang mga buhaton. So katong 53 gipadadaan natong first notice, second o third notice. So nakapadid sa barangay. Agar naman kay sila may ka-identify og kinsa nga mga pamilya ang makuan apektuhan. Laing problema ang paghawan sa mga balay ilawom sa Taytayan nga maapektuhan sa nagpadayon nga repair sa Taytayan. Wa pa matino ang kadaghan sa pamilya nga maapektuhan ni ini. Hinungdan sa kalangay ang kapakya sa DPWH sa pakig-coordinate sa Housing and Development Office sa Mandaue. Nabalak ang Jegma Construction, ang kontraktor sa First Mactan Bridge, nga mahulugan ng mga namuyo ilawom sa Taytayan samtang nag-ayo sila ini. Gimanduan sila sa DPWH sa pagpadayon sa pagtrabaho bisan na ay mga balay sa ubos aron di malangay. Supak unta ini ang kontraktor apan kinahanglan sila musunod sa mando sa DPWH aron mahuman sa target karong Disyembre. Wala dili ang tamo delay ini. Kuan gina siya, postro gina siya nga kuan. So mangita na lang ang contractor og kuan ini nga safety measures. Sa construction method sa safety measures wala ko kibabon sa kuan sa contractor. Consider mo guni nga kanang wala na yung mga balay sa ilawom. So mo na mong kuan sa nga lisod sa mo ang part as a contractor kay naaman nga di kami ka full blast sa trabaho kay o gabi makadisturbo na nangatog na imo na ba. Napuno sa mga balay kining ilam sa First Mactan Bridge. Mao ni karon ang problema sa atong DPWH ug sa kontraktor nga nag-ayon imong Taytayan gumikan kay di sila makatrabaho gumikan sa kadaghan sa mga balay. Gani nagbarog karon sa tiilan sa Taytayan diin ipahimutang ang U-turn slot nga buot itukod sa DPWH nga di nila masugdan gumikan sa kadaghan sa mga balay ilawom sa Taytayan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Usa ka adlaw igahin sa kapulisan alang sa pag-serve sa 1,000 ka warrant nga nag-ung-ung sa ilang buhatan. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Sa gipaygayong Peace and Order Council meeting, subling gipresentar sa hepe sa Police Provincial Office ang ilang accomplishment report ngadto sa chairman nga si Governor Junjun Davide. Naglakip kini sa ihap sa mga nadakpan nila sa anti-illegal drugs operation, mga nakumpiskang armas ug ang mga napasakaan og kaso sa korte gikan Enero karong tuiga hangtod karon. Gipaybaw sab sa CPPO nga miabot na og kapin 1,000 ang warrant of arrest nga hangtod ron ang wa pa maserve sa kapulisan. Naglaraw ang hepe sa pagtagana og 1 ka adlaw aron lang pag-serve sa tanang warrant ngadto sa mga hintungdan. Isa yan sa akong gitanaw na dapat nakadili man tanan pulis na nadyo dedicated team sa station na to serve those warrants. Gipasalig ni Gayranod kang Governor Junjun Davide ang usa ka hapsay ug malinaw nga piniliay. Nabala ka si Davide nga basin og musiaw ang mga armadong grupo ug uban pang lawless elements panahon sa eleksyon. I'm glad that Colonel Gayranod Rizal will be coordinating with COMELEC and the AFP as well to ensure that this year's election will be peaceful and honest. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Tourist Police sa Lalawigan bansay-bansayon sa pag-respond ug emergency nga gikinahanglan sa mga turista. Sumala sa Pangulo sa Kapulisan sa Lalawigan, kutubra sa pag-abi-abi sa mga turista ang nahibawan sa mga pulis.
Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Naglaraw ang hepe sa Provincial Police Office sa subling pagbansay-bansay sa mga sakop sa tourist police. Ilang gipangandaman ang pagdagsa sa mga turista sa mga tourist spot sa kalungsuran pagsulod sa summer. Mato ni Police Senior Superintendent Clifford Gayranod, wa kaayo mapusli ang mga tourist police sa kalungsuran tungod kay kutob lang kini sa pag-abi-abi kanila. Hindi naman sila gumagawa ng kanilang trabaho kasi hindi nga nila alam ang trabaho nila eh. Pagkangalan lang na tourist police sila, yun lang nakita ko pero we should enhance. Okay naman yun, may tourist police na nga, pero dapat i-enhance kasi kailangan alam nila anong gagawin. Aron masiguro nga di magkuwang ang pulis nga paubos sa training, kuhaon nila ang uban gikan sa Regional Public Safety Battalion sa Sibunga. Kinahanglan silang bansayon sa search and rescue, medical emergencies ug uban pa aron makatabang sila sa mga bisita panahon sa emergency. I don't know, they should know how to deal with tourists regarding medical emergencies, disasters. Alam din nila na paano yun. Usually, pag turista, mabango yan sa mga kriminal, di ba? So, yun ang mga biktima ng mga So, kailangan alam din nila ng gagawin. Si Governor Junjun Davide mipasalig nga anda mo suporta ang Kapitolyo sa panginahanglanon sa mga pulis. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Mga kandidato karong election voluntaryo nga nagpaselyo sa ilang armas, kinigi aksyonan ni Ray Pasaporte. Duha ka magpapili sa pagkakonsihal sa Dakbayan sa Mandawi ni voluntaryo nga pataptapan ang sumbuhan sa ilang armas. Sila ang labing unang mga kandidato nga misanong sa auhang sa kapulisan sa pagbuhat ni ini alang sa malinawon nga eleksyon. Nagkuyog ang kapulisan, mga sundalo og representante sa Comelec og relihiyosong pundok ug ilang giadto ang balay ni Jesus Edward Monsanto sa Barangay Kasuntingan. Sa pag-abot sa kapulisan ug kasundaluhan, giandam ni Monsanto ang iyang lisensyadong kalibre 45 nga pistola. Gisunod ang kang George Mendoza sa Greenville Subdivision, Barangay Banilad. Duha ka kalibre 45 nga pistola ug usa ka 9mm ang iyang gipataptapan. Si Monsanto anaa sa ikatulo ug katapusang termino sa pagka-barangay konsihal sa Kasuntingan ug nidagan pagka-konsihal sa Mandawi City. Sila si Monsanto ug Mendoza sakop sa lokal nga One Cebu Party. Matud sa duha nga nalipay sila sa gihimo sa PNP, AFP ug Comelec kay naghandom usab sila sa malinawon nga eleksyon. Nanawagan usab si Monsanto sa ubang kandidato nga sundon ang ilang gihimo. Permanente na suporta ng mga inani nga kalihukan. I support any regulation and ordinances and rules of the AFP and PNP to promote peace and order in this coming election. So kita, ako ning gi-forward ang ako ang armas nga para to subject to inspection and then the taping, symbolic taping of the gun ban. Observation of the gun ban in the elections, in the upcoming elections, this coming May 2016. Pero kung yun na itinood mo, ninghidjad ang mga kandidato na to, maalikaya nilang sumba ko magkakaintensya ang ilahan ng campaign period, magsugod na niya. Ang kainitay na sa istorya, times sa maabot sa emosyon nila nga mong gamit o armas, at least sila makano na, may ninghihid na madeni sa kanan. Kan lang kutob na lang tas debate, opinion na lang ta magdaog. Manang pasalamat ni sa kandidato dahil karon sa Mandawi City na ni sanong dahil sa mong request sa masultipin. Sunod si Mana usa ka peace covenant ilang ipahigayon alang sa tanang kandidato sa Dakbayan sa Mandawi. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Yuta sa Barangay Kalunasan, gikagubtan o gipang-angkon ni atong makauna og koral. Apan pakyas ang ilang panginuha sa pag-angkon sa mga luna kay kabahin kini sa reforestation project sa DENR ug dili mahimong puy-an. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Sayo karong semana gibisita sa mga taga Cebu City Hall ug City Environment and Natural Resources Office ang Osmeña Park sa Barangay Kalunasan, Dakbayan sa Sugbo. Gibaharan ng mga nangangkon og luna nga pasakan og sumbong kung dunay kahoy nga putlon sa dapit. Wa kini nahimo ug midaghan ang mga nangural ug bisan kaganiha dunapay nakaapas sa pagpangural. Naabtan sa News 5 nga nangural si Larry uban ang iyang asawa nga namasin nga makaangkon og luna. Usa lang siya sa gikatak ng papawaon sa ilang gipuy-an sa Barangay Lahug. Panghinaot lang yun ako nga para sa pamilya kay nag-abang magud mi.
pila na ko katuig diri Cebu hantod karon. Wa man gyud ko kakita og pwesto, mao pagid ning ko na. Konsilari bag-o pa nakakoral, si Nanay Lina ang nagbantay na sa iyang giangkong luna. Kada adlaw nga mag-jogging sa Osmeña Park si Lina og naagat siya nga mukoral human nga gigaguptan kini sa mga tao. Ilusyon na ni tanan amo nga maghikot-hikot ni pero wala mi nag-expect kung madayon. Di ba? Wapay napatukod nga mga balay sa magipang kural apan ni pahimangno ang Department of Environment and Natural Resources nga hunungon kini. Sa inisyal nga pagtuo sa DENR, mga forest land or timberland ang mga gipang-angkon nga luna sa Barangay Kalunasan. Kabahin ang mga lugar sa mga luna nga tamnan og tuyo sa DENR isip kabahin sa ilang reforestation project. Ubos sa balaod, di mahimong kapuy-an ang mga luna og pamutlon ang mga kahoy nga iya sa gobyerno. Mas dako ang forest land sa Barangay Kalunasan nga moabot og 201 hectares kaysa alienable o disposable land nga 192 hectares. Kung sa timberland siya, dili na siya pwede na tukuran kung walay pagtugot gyud sa DNR. Sumuhog siya illegal settlement, no, or illegal ang pagbutang og mga structure o gani ang pagkural sa mao nga luna, no. Ipasusi sa DENR ang mga gidudahang forest land nga gipangkural sa Barangay Kalunasan aron masiguro ang classification ini. Ipatangtang sa DENR ang mga kural ug ipaguba ang mga gipatukod dinhi. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Good news para sa mga persons with disabilities ug mga senior citizens kay adunay tricycle nga gihimo alang kanila sa dakbayan sa Mandawi. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Dugay ng problema sa mga persons with disabilities ang mga pampubliko nga sakyanan. Dili PWD friendly ang mga andang mga disenyo sa tricycle o mga public utility vehicles. Bisan priority sa pagsakay ang mga PWDs, lisod gihapon kini alang kanila og sa mga senior citizens. Karon, dunay gibuhat nga PWD og senior citizen friendly nga tricycle ang pamilyang Kisumbing sa dakbayan sa Mandawi. Sometimes mong good, the bigger vehicles such as cars, vans, etc. Are not able to go in, no, sa katong mga ubang areas, mga sitios na gamay kayong dan, gamay kayong agianan. That's why the motorcycle and the tricycle continues to be one of the best modes of mass transportation na to. Mas hamugaway ug mas luag ang tricycle nga komportable sa mga nanginahanglan og espesyal nga pagtagad. Ang disenyo inspired sa tricycle nga nagdagan karon sa National Capital Region. Ang makisumbing midala sa disenyo dinhi sa Sugbo pinagi sa tabang sa usa ka lokal nga manufacturer. Upat pa ang nahimo nga tricycle nga ipanghatag sa Federation sa mga PWDs o senior citizens sa dakbayan sa Mandawi. Ginama sa scrap metal ang sidecar o gikan sa surplus ang makina niini. Kani karon gihimo gyud no design para gyud nga sa ato ang mga disabled sa or persons with disabilities or PWD nga ang ilahang access sa pagsakay very convenient gyud kaayo no. Plano pa nga i-improve ang disenyo sa tricycle aron mas mapahimuslan sa mga PWDs o senior citizens. Gituyo sa mga design aron ma-door-to-door og hatod ang mga pasahero. Dunay rampa ang sidecar alang sa mga nag-wheelchair. Way plano ang makisumbing nga i-mass produce ang espesyal nga tricycle. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Happy Friday everyone! Dungan sa pagsugod sa labing bagong teleserye sa TV5 nga ang Panday karong Lunes. Gipahibalo sa Kapatid Network ang pagsabwag ni inig mga papremyo nga mokabat sa 500,000 ka pesos. Kung unsaon sa pagdaog, ani ang report. Sugod karong adlang Lunes, makita na sa naginusarang Happy Network sa Pilipinas ang labing bagong teleserye nga adunay labing dakong produksyon. Magibituunan sa mga nagunang bituon sa Philippine showbiz industry ug may labing dakong gasto nga teleserye sa kasaysayan sa Kapatid Network. Ang teleserye sa TV5 nga ang Panday, magibituunan ni Kapatid Richard Gutierrez. Gani, daghan na ang excited ni ining maong labing bagong kalambuan sa TV5 ubos sa pagkipagsanib puwersa ni ini sa Viva Entertainment.
Ang maong teleserye gibansagang ang pinakamalaking laban sa TV5 primetime this 2016. Samtang mali pa yung gipahibalo sa TV5 nga atol sa special premiere night ni ini karong adlaw Lunes. Adunay suma total nga 500,000 ka pesos ang ipangapod-apod nga mga papremyo alang sa mga swerteng televiewers sa anang adlaw. Sa mong teleserye, i-text lang in all capital letters ang panday, space tubag kung kapila gipagawas ang espada, /name/address/birthdate o ipadala sa 8950. Usa ka gatos nga mga mananaog ang makadawat og tag 1,000 pesos each. Napulo ka winners ang makadawat sa tag 10,000 ka pesos. 5 ka mga mananaog ang mudaog og tag 20,000 ka pesos. 2 ka winners sab sa 50,000 ka pesos ug usa ang palarang mananaog sa 100,000 pesos. Bugtong sa adlaw Lunes lang kini mahitabo busa mga kapatid. Ayaw sipyata ang maong kahigayunan sa pagdaog. Text na, good luck! Ug mo kadto naglangkob sa atong aksyon showbiz karong hapon. Alang sa walay karapusang mga chika, balik ko ninyo matag alas 7:30 sa buntag. Weekdays sa Rated JP sa Radio 101.9 News FM Cebu. Kini si JP Laukwat Sarang at the word of the day nagkirayon. Ayaw pangita og perpekto, pangitag tao nga kahibawang makontento. Agay! Pangitag makontento. That's true. Dili perfecto. Basta yun pag na-perfect and makontento to. Makontento ta sa perfect na tao. Ako nagingon nga mo aim sa kag perfection. Sean. Kaysa dili nimo maigo ang imong Just like I said, aim for the moon. So if you kuan ug mo fail ka, stars, naalagya po ka. at least perfection ang imong aim. Aim for the stars, naglibog na ta. Basta mo na. Basta para kang JP, makontento, okay na. Yes. And by the way, I'm gonna watch Panda if I win all those itong amount of money. So may yeah, every Monday mga kapatid, don't forget to watch ang Panday. Pagkadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon ug konkretong solusyon, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Aksyon! Aksyon!